Magkakita na uling nyo. Salamat. Nakasipasay, na itong kuhan. Ganan. Oo, ito malibo. Bisag kung saan nyo ka-busy. Bisag kung saan nyo ka-kuhan. Ay, gayon yun. Ari. Salamat kayo ninyo. Kada. Sa taon, wala ko ng uban. Kadri kay, taon po, nagpila po dito. Kaya naman na po si Kuhan ba? Sila nga babae, pertig yung guwapaha, panit niya. Perting hamisa, perting lamia, perting lamia. Juna ang silingan na mga gwapa, grabe siya kagwapa. Tanaw ni mo, murag artista, murag artista. Lamig ka, ayaw mo katawa, katawa. Makawala sa problema, makawala sa problema. Brad from Bito of Siloan, this is Brad Suyak, nandito na lahat. Alright, dito si Brad Munday, nandito na lahat. Brad Junpao, ang lahat. Morning. Mga Brad na itong ginagos dyan. Sululot. Alright. Dito tayo ngayon sa lugar na ating pinagbibigayan ng mga tao. Bibigay para sa mga kabataan unan. Guys, nandito tayo ngayon sa Brad Longlib. Sa mga nasunugan. Ito ang ating mga Brad Longlib. Mga Brad, ito Longlib sa tabi. Kaya what's up? Longlib ang akro. Sa kamot, buang ay. Pambato sa minglang buang. What's out, Longlib ang pagbabalik. Ito, bugong ko. Sorry, tayo na. Salamat kayo, Longlib. Hey guys, arito diri guys, nasunugan guys. Bidaghan kayo. Luoy kayo lang pakahimtang diri karon guys. Sa mga nasunugan di ay, luoy kayo. Daghan kini balay nga nasunog gid karon. So makita nyo tanan diri ang sitwasyon nila. So guys, tara. Diri tanan guys. Mga Longlib. Mga Longlib sa dalan. What's out, tara si Master. What's out, Master? Tara. Magandang adlaw daw pa si Brad Andot ang sakalam pambato ng Street Hill. Asa lang balay na itong word kayo mo ni bang ni at bang mana na yung nasunog guys, mga nito guys among GS nga si Brad Turco guys. Ganyan at bang yang paggawas niyo diri Brad ang ianan sa una aha. Set ang mga dito, bumbal lang gawas na ito. Kadagdan lagi sila. Nakalimutan diri pa to. Lusot dito kasada Sa may lunggo ba? asa ring asa ring gaulos kayo rin. Kana, basta yung Longlib sa dalan. amo ni nagulong kayo. Jesus na diri tanan ng pangata guys. Ani guys ang napadres pikas panabili nito. So daghan dito. Tanaw sa ta sa itong mga brother sa si Inday kinaligo na chilin gyapon bisag na sunog. La dara diri tanan. What's out ni Suyak ang Brad Andot. Makusgan dara. Mo ni kada sa Street Hill. Makani sa top sinog floating mga gahi. Kasi pare di gada sa kwat. Usa to. Adar asa man. Ay, diri ko beli. Kasi pare may gada sa baseball bat.
Madre guys, tapok na tayong tanan. Dire, mga brad na to, mga long live. Napapudos sa brad na to long live. Boss ay, ato na interviewon boss. Boss, musta dari boss? Kira ta dari? Ha? Tapos na niros pa. Bakto na zero na dyan. Ha? Ah. Daghan na sunog dari boss? Daghan. Pila? Murag 5 tahon. Ha? 5 tahon. 10 tahon ka balay? Balay. Daghan. Ha? 5 tahon. Oo. Sinta? Dako dyan kayo boss? Jadi, pinta ba? Pinta ka pamilyahan siguro? Pilihan Sinta ka pamilyahan? Dako dyan eh. Tahon ka balay. Oo. Anak, takas pa. Itikit mo nilagod. Lagi. Terus berapa saya? Oh, na niron. Long live. Long live. Tigian ni, aklong din. Tara guys, mau dikahimtang na guys. Oh, dara tanan. Dara to mga brad, naabot na. Dara, wash out. Dara. Sa kalam. Na diri tanan, wash out, long live, alpaka papwap. Yay! Adere. Tara, si Brandot. Libog na asa ni siya pa doon. Kawan nun. Kawan nun. Kawan nun na. Adere tanan. Tara. Mo ni mga Bitap silon chapter price. Please subscribe Brad Suyak TV and please like Street Apparel page mga Brad Like Suyak and TV share in the mga house. brad in the house. Please subscribe Brad Suyak TV. Yes, alright, bunal. Ato man na. Anak ta. Paok 13. Gara, paok 13, 3 pen. Guys, natay brad. Guys, anong sabi mo sa tide? Wala ka. Buwa. Profile sa loy. Pakdot gyapon eh, bisan saon, pakdot gyapon. Itaas ang box buang. Nauwaw siya. Kau ba ni tahwaw? Bang, unsay masturyan mo bang? Nakita ang tagbalik bang ka? Oo, gyapon. Paog gyapon ka. Pakdot gyapon ko. Hanggaw gyapon ka bang? Someday. Ana dai. Nakalugli, Brad. Love na ta Jesus. Jesus Christ. Mga labi Jesus. Papagad ni. Ano papagad no, nagkilat-kilat na, hindi talaboy kay nagkilat tuwang ka. Muna dai, bye-bye guys. Nagkilat naman guys. Bye-bye. See you. Ay, tubangan di ba di? Dus pag yun ni kadlaw ni tabong. May gani kay Ron mo na yun? Long live. Isa kamot. Kaya toy. So parehas ni pamubod. Ngulong hirbo. No. Ano na mga kahapon. O din mo. Ato jugi bo. Ato. Bye-bye guys. Alright. Salamat. Jagunsan nyo ka busy. Jagunsan nyo ka kuhan. Ay ganyan yun. Are. Salamat kay kaninyo. Kada. Sa taon wala ko nang uban. Kadiri kay taon po nagpila po ko dito. Kay naman na po si kuhan ba. Kaya pinangatag dito. O naiayuda. Diri ako. Diri na kung sipabutan talang kay. Diri magod. Tultulanan mo ganigod. Mao jud to. Diri gud ang kananan ba. Ever since ba. Gani Kapukanan. Sunog diri gud. Diri gud yung tapok. Halos tanan diri, atuan ni tanan diri. Wait ako mo nang sakit talaga sa akong kasing-kasing nga kita nila wa. Ngani. Wala to ko masunog di kay pastor man mo pero what? Pagkangan nga ako gadaha diri ba. Brad lain tayo. Modong kapuan ko sige asa ko kontak ay si Brad kay nakita ko sa akong post ba ngingunan na.
Utong, siya po yung isa po siya niya. Salamat po yung ulit sa Skipper Arms. Salamat kay Manila Council. Salamat kay Salamat. Karang. Bakit tadi niyo? Kaputan niyo ba yan? Para picture ta.